Hello mga ka-listeners, good evening. So nagabihan yun mga ka-listeners, ug ang oras alas 9:35 sa kagabion mga ka-listeners. Og pasensya kay kanang kuan gyud dugay-dugay gyud ta kay kuan naman ta sabay naman ta sa live streaming mga ka-listeners no. Ani nga drama nga Limbo. Nya karon maoy ikapito ka episode no, bali isang semana para moabot og isang oras kapin. Muna karon nakaabot na isang oras kapin no. Naka-apas naman ta sa live streaming ug ang ikapito ani nga atong ang tumitoy ani nga atong drama ron mao ni ang drama ganinang hapon no, 3:00 hapon mga ka-listeners. Ug ang bahin sa drama nga Ikaw Ang Kinabuhi, kuan na Lunes pa ang ikapito no, para moabot og isang oras ta kapin. Muna nga kini sa atong upload ron mga ka-listeners ug daghan-daghan ning comment dai mao na ako ning basahon no. Ang una na kong basahon kining si Masanigra, Arnold Masanigra. Happy Ducky Duck, tiwason po na ninyo. Puhon, tiwason na to ning Happy Ducky Duck, no? Inaw itong tanaw ka sa vlog aron makaibalo ka sa tubag si mong pangutana, no? Kaya sige tag tubag ani, mo di man ka mo tanaw sa vlog. Yan apo ko'y gibutang ato sa comment section, na di pud siro ka mo basa, no? Wa tay mahims ani og sige mo balik-balik og pangutana. Nya si Mr. Uplok, "Boss pwede mo request sumpay unta ani boss bitin kaayo." Mao gyapon si Mr. Uplok no, Happy Ducky Duck. So lantawan na akong vlog Mr. Uplok no, para makahibalo ka sa akong tubag no. Kaya ato man i-explain yun no, ang bahin sa Happy Ducky Duck. Kaya ang writers may hangyo na to ani, di man ta ka buot ani. Kay magbuot-buot ta or ipa-delete na tanan. O di ta katiwas to dinaan no. Muna nga mospito ta sa writers ani mga ka-listeners no, aning Happy Ducky Duck. Kay gitagaan ba puta niya og pagtugot nga mo-upload sa drama sa kanang iyahang mga sinulat nga drama ba no. Nya karon ihangyo siya kay naman sila salida nga gihimo. Muna mga ka-listeners no, magsinabtanay lang gyud ta. Ako kabalo ko excited kay mo, pero ay mo kabalaga kay sa puhon ug mahuman na ang salida ni Sir Emmanuel Nadira Sakol. Mopadayon na ta. Ay mo kagool no. Salamat sa imong comment Mr. Uplok no. Nya si Jean Ruiz ninduta ani lagi. Salamat idol. Makuyaw-kuyawan pud ta ani nga drama, di ka mahayan jud. Salamat idol. Salamat pud Jean Ruiz no, sa kanunay pagsunod ug paminaw. Nya si Cheryl Luha. So may basa ni Cheryl Luha or Cheryl Luja. Ay boss diyan pa-shout out di ay sa akong asawa nga si Jimar Sambu. Kaganguhan Panabo, salamat sir. Shout out kuno Jimar Sambu no diha sa Kaganguhan Panabo. Gi-shout out ka ni Cheryl Luha no. Cheryl Luha or Luja. Basta kay mao ni nag-shout out no, si Cheryl Luja. Unya si IMEMS YouTube, salamat sa upload part 6, listening from Saudi Arabia. Salamat IMEMS YouTube no. Unya si Jenny Oliverio, thanks sa pag-upload ha. Away sa pa yan Jenny Oliverio no. Unya si Amorlina Alcala no. Salamat sir ni ana pod ko'y paminawon amping permiser. Salamat kayo Amorlina Alcala no. Unya literacy ang profile, huy asa na ang part 7. Sana di nyo na lang inano ang drama. Natapos na siguro to, sus nako. Di nyo nung kinapi with sus libog ko ni mo suwat na, pero usaray ko mong kasulti ni mo no nga kuan. Wa man ko maingon nga di na ko ni tiwason no. Tiwason na to ni puhon kini Happy Ducky Duck no. Tanawa lang akong vlog aron makaibaw ka sa tubag no. Nya gati nagalog ra ba ka? Baka mahirapan ka sa pag-intindi sa Bisaya. Bitaw no. Upload ta ni puhon ug mahuman ang salidan nga gisuwat sa writer. Di man ta pwede magbuot sa writer ani no. Kay siya may naghimo sa mong drama ug nihangyo siya nga atong
i-stop sa no, taghuwat nga wa pa sila mahuman silang salida no, nya kung human na ang pasalida nila, mopadayon na ta ni puhon. Nya pasensya kayo nga sa mga nagpaabot no nga sing nagtuo mo nga di na gyud nato tiwason, tiwason na 'to ni puhon no, madugay-dugay lang. Kay nagrespeto man ta sa hangyo sa writer 'no, muna nga pasensya kayo 'no. Nya si Chana Aquino, salamat lods sa upload, Wais Sapayan, si Chana Aquino 'no. Nya si Kitty Garcia, salamat lods Wais Sapayan Kitty Garcia 'no. Salamat sa kanunayng pagpaminaw. Unya si Sapantas Vlog, thanks idol sa sumpay sa limbo, God bless idol. Salamat kayo sa Pantas Vlog 'no. Nya si Edwin Pancho, lamat boss diyan, part 6 na medyo nindot kay nagtawag sa Rambo. Mao gyud, nindot na gyud ning drama no. Nya si Sapantas Vlog, salamat idol sa sumpay sa limbo. Shout out idol sa akong wife nga si Brincel Sapanta nga sige sab paminaw sa imong mga upload nga drama idol. Thanks idol, God bless. So shout out day ni Brincel Sapanta no. Gi-shout out ka ni Sapantas Vlog no, kanunay day mong naminaw sa drama nga atong gipang-upload no. Salamat kayo no sa Pantas Vlog ug sa imong asawa no nga si Brincel Sapanta. Daghang kayong salamat no. Nya si Ma'am Isim, "Uy, di na gyud akong gipaabot. Salamat kayo idol. Okay lang basta hulat lang gyud mi sa imong mga drama. Thanks again idol. God bless us always amping." Salamat kayo Ma'am Isim no. Unya si Darlene Sumagang, pito ka heart no. Salamat kay Darlene Sumagang no. Unya letter L ang profile, "Hello idol sir, thank you kaayo watching from Germany." Salamat kay no. Nya letter L na may nakabutang no, nya ang handle kay user no. Pasensya kay di ta kabasa sa imong nga no, kay naman ta diri gasubay sa kuan, Creator Studio. Mo nang agmumarka diri kung ano gyud. Kung naay mga handle mabasa na to, pero kung wala, user makabutang no. Nya salamat day no. Si Meridian Omblero, "Yay! Naa na gyud akong gipaabot. Salamat lods, always naminaw here in Oman samtang nang limpyo." Salamat Meridian, Omblero no. Nya si balikon ako, salamat ni Meridian Omblero no sa imong pagpaminaw. Nya si Lizel Hernan, wow! Salamat kayo, Lizel Hernan no, wow nya napay heart no. Nya si Jocelyn Infante, "Lods sumpay magulat ra jud mi nimo. Thanks." Salamat kayo no Jocelyn Infante no. Nya si Saisy Morales, "Thank you so much." May sapayan Saisy Morales. Nya si Minchi Jimina, "Builuhi dol kay daghan ka og atbang ani nga drama from MS8 trucking driver Bagay Dorado, Macran Bernabe." Salamat kayo no Mitchi Jimina. Di ta kabuilo ani kay gaagad man ti sa diri ta gasubay sa DWHP no, sa live streaming sa DWHP kung say mga kuan. Kana si Radyo Drama Bisaya kay dito sa laing istasyon na siya gabase mo ng advance kay na iya ha. Pwede ra sad mo dito mo maminaw no kung ganahan jud mo nga mag-unag paminaw ba. Kaya akong gibasihan ani ang DWHP man gyud nga sa Cebu ba. Muna no. Namoy kapilian no kung ganahan mo makauna sa episode pwede ra mo sa iya ha. Nya salamat dayon no sa imong pagpaminaw. Nya si Jean Ruiz, "Ninduta sa akong pagpaminaw idol, continue jud kayo. Daghan kayo kog work na human kay nalingaw ko. Salamat kayo, God bless." Salamat Jean Ruiz no. Malingaw jud ka samtang naghimo ka sa imong mga trabaho no. Nya di jud may buan nga mahuman jud kay makalingaw jud ning drama no. Unya si Badiday 88, "Salamat kayo sa sumpay idol, makalibog siya pero tiyada ang istorya lods. Basin kana si Dorina or Salome kauban na sa sindikato lods. Hay naglibog na jud ko." Mao gyud no basin sa una no. Unya si Noel Urbano, "Salamat sa upload dol. Kanus-a kaha mobalik ang Happy Ducky Duck lods. Nindot ra ba kaayo 'to na drama." Mabalik ra ni puhon no, di lang ta kaya saad sa pizza kay wa pa man ma-release ang salida nga gihimo sa writers no.
Mag-anggad lang gyud ta og mahuman, nya salamat Noel Urbano. Nya si Annalyn Samson, thanks God naa na ang sumpay. Salamat kayo idol og more upload idol. Amping always idol og God bless you nimo always. Salamat Annalyn Samson. Unya, Star Mini Vlogs, Star Mini Vlogs. Nanay po si Idol John about sa Happy Ducky Duck. Salamat 'no, gitubag niya ang ang comment ni Noel Urbano 'no. Tanaw po mo sa akong vlog 'no, aron makahibaw mo sa unsay rason 'no, nga nganong na-stop sa ta 'no. Nya si Mindy Miles, suporta ra gyud mi nimo sa imong mga uploaded drama, cool. Usahay maabtan ko halos isa ka adlaw paminaw sa isa ka drama kay taas kayo ang ads. Labi na 'tong walay hilakay sa una. Usahay nay 110 minutes, usahay 82 minutes. Pasagdan na nako mag-play, i-play pod nako pati among TV para doble. Padayon lang call og salamat sa mga makalingaw nga mga drama. God bless. Salamat kayo Mindy Miles 'no. Taas pa is drama ning kuan hinuon, ads. Pwede ra nimo i-skip 'no og taas kayo ang ads kay basin og apuyan kag pinaabot padugay kay mo man ang ads. Importante nga ang mga bugbo lang nga di para di natay gamay nga suporta mga sige minugbo lang ang ads 'no. Pero salamat kayo kay imo jung humanon daayo bisag tag-as nga ads 'no. Salamat gyud ako di kag nakatabang 'no. Kay tiyaw na taas kay ads niya. Ang uban gani sa photo na unay ads bisag mubo ra. Salamat kayo Mindy Miles 'no sa imong pagsabot. Nya si Darlene Sumagang, uy nag-comment na gyud si Darlene Sumagang. In fairness idol, ikaw jud pinaka the best mag-download. Dili jud mi mabitin. If makauli ko Pinas, tagaan ti ka nakong pangload. God bless. No, salamat kayo Darlene Sumagang no. Sa imong maayong tinguha no nga gusto kang hatag no. Salamat kayo Ginoo ray magbalo sa inyong kaayo no mga ka-listeners labi na katong mga manggihatago no. Bisang wala ko mangayo ninyo pero ako lang bisag kanang bubo lang ads no. Pero nadyo uban nga mga kuan jud manggihatago no mo nang Ginoo ray magbalo sa inyo mga ka-listeners no. Kay di man jud ta kabuot sa tao nga manggihatagon. Ang mga tao nga manggihatagon mohatag gyud na sa siyang gusto. Muna ang salamat kayo ninyo mga ka-listeners no. Unya si G. Jeanette Gamay, idol dugay ra mi nagapaminaw sa imuha since 2020. Kami ni Real Berenguel. Shout out my idol og salamat sa mga bag-ong uploads. Shout out no ni G. Sinit sa may basa ni G. Sinit Gamay no. Shout out nimo G. Sinit Gamay no og ni Real Berenguel no. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw no. Taon na po since 2020. Nya si Grace Balasabas, salamat boss, God bless. Silent listener here in Kuwait no. Salamat Grace Balasabas no diya sa Kuwait. Nya si Amor Miyuk ka rin, thanks ugnay heart no. Salamat kayo Amor Miyuk ka rin no. Nya si Real Berenguel oy, i-shout out mo rin si Real Berenguel no. Salamat sa sumpay idol, salamat po Real Berenguel no. Gi-shout out ka ni G. Jeanette Gamay no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Unya si Maristel Humawan, thank you dol. Nindot na kaayo dol, sindikato siguro sa Dorina, unya gusto na mukalas maong gipapatay siya. Base no. Mao ni ato ang mga haka-haka gini ato ani. Pero naay posibilidad no. Unya si shout out ni Bernie Jonal Bilda. Taga-asa man kabay. Taga Limbo. Limbohol. Dito salamat kayo Bernie Jonal Bida. Jonal Bida. Bernie Jonal Bilda. Salamat sa pagpaminaw no. Nya si R may nakabutang sa profile. Thanks idol no. So isa pa yan. Nya si Birds Dig Sub. Nice heart o pinanyana ang like no. Salamat kay Birds Dig Sub. Nya si Rico Rini Gadularuya. Thanks sa part 6 Sir Jan sa Limbo. Thank you so much sir. Tulok heart. Salamat kayo Rico Rini Gadularuya no.
Nya si Angelica Birami kanilang sa ako paminawon mintras wala pa i-upload sa ikaw kung kinabuhi part 13. Kinida nice sad ni thanks idol. Salamat Angelica Birami no. Nya ikaw ang drama nga ikaw kung kinabuhi karon pang Lunes pon. Nya si Puan Prince. Salamat ani Lods way sa paya no. Nya si Rowena Biernes. Abang years pagbaya ko sa tanan nimo drama listeners, amping kanunay og more upload pa mga nindot na drama. Salamat kaayo. Rowena Biernes na. Unya kay taas naman nato ang intro. Niguman na lang nato. Niguman na sa drama itong tiwasog basa mga kalisteners na. Tinata maglangan, paminawan niyo ang part 7 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Pero ako'y nahadlok anang imong buhaton, Dorina. Ay, kabala ka. Mamiligro lang ko kung mugawas ko din hisapay. Nga naman pala ka pa man ka. Naa ang pulis nga imong gipabantay nako sa gawas sa gate. Unsay pulis? Matod ko, ang pulis nga imong gi-request nga naa sa gate. Nagbantay nako. Wa pa ko maka-request o pulis nga mubantay nimo, Dorina. Unsa? Nakabati ka ba sa akong gisulti? Wa ko'y gi-request nga mga pulis. Dili. Ha? Di alam mo. Dorina! Asa ka? Ayaw mo pagawas, Joseph. Oh, may gilili sa bintana. Pasiga ang tanang suga. Oo! Nanglingling! Nailuloy! Pasiga ang mga suga! Ang tanang suga! Ngano, Dok? Pasiga lang! Ang tanang sugas, boy! Siniluloy ang mubantay sa luyo. Nara, nakapistol ako. Oh, unsa man na? Kalit kami hayag ang susabay. Gabi naman kayo, pero anong gipasiga man nila ang tarang suga? Luloy. Loy, Ay, bantayin din sa luyo, ha? Tutuki gid ka ng kakawayan. ha? Ay, ma'am, may kurog ba yung tuhod, ma'am? Ay, Kung magpadaog kasi mong kahadlok, mamatay ka. Kung doon ka makitang tao maglihok ang nagkakahuyan sa luyo, singgit na yun. Nagkasabot ka? ay, kisa may akong gipasabot. Mga daotang tao. Ay, unsa? Timan eh, singgit dayon kung doon na kay makita nga tao nga maglihok-lihok ang nagkakahuyan. Ay, ma'am, Sige, diya ka. Ay, unsa naman ni? Ay, unsa naman ni? Ay, nagkurog naman yung tuhod ko. Doon na din mga taong gagahadlukan sila Morena. Dok, tan para god, Dok. Unsa de atong gibantayan? Ang imong giingon nga nagbantay ni Dorina, ang pulis. Pero, pulis man siya, Dok. Nganong mahadlok man ta niya. Nga imo maning gipabutang din niya mo bantay ni Ma'am Dorina. Nanglingling, wa ko magpabutang og pulis nga mubantay ni Dorina di asgawas. Unsa? Tutuki gid ninyo og maayo ang gate, ha? Ma'am. Dorina, unsa na nimong pistola? Kung doon ay magpapambuang og sod din sa bahay, mapusilan yun. Ma'am. Dinhila mo! Dorina, asa nam ka? Dok, uy, naunsa naman is Ma'am Dorina. Wa naman na mahimutang, Dok. Nanglingling, nanagana lang siya. Unsa man yun ng asawa ni mo, Dok? Ay napagdagang pangutana pa. Sundo na lang nato ang gisulti ni Dorina. May igaanan man din hikilid sa ilang paril. Paingon sa luyo, sa may sapa. Kinahanglan makakita ko agaanan paingon sa suod sa dakong bahay. Mingaw ang gate.
karsada sa Kawasaki. Wa na'y naglihok, bisan mananapa. Hay naman ka ang lalaki nga nangitan ako. Kung nagpapulis-pulis man siya, kinahanglang masakpan ako siya. Hala, Dok, tanawa. Migawa sa gate si Ma'am Dorina. Oh, dili. Mag-unsam ka sa gawas. Diya ka lang nang. Oy, Dok! Ayaw tanong panggawas, tanan. Uy, basig makasudin ang daotang tao. Nagyod, may gawas gid ang doktor. Patay na gid ko ini. Dorina! Dorina! Oh, inang to si Dorina. Oh, tuwara siya. Mipid-pid sa paril. Huwag nagunit sa pistola. Kinsa man ka na iyang gilili sa kilid. Kailangan masundan ako si Dorina. Oh, misod siya sa daan, kilid sa sapa. Dapit sa paril sa bahay. Kinsa man ka na iyang gisundan diha. Nila ko suluyo sa lambay. Uy. Ang sapa ka na nga, sumpay sapa sa ibaw. Sa bahay ni Boss Iman. Silingan na di mo. Huwag ka na si Dorina. Dili ni Mahimo. Kilalang akong malikidar kining bayana. Kuyaw kung makitaan siya ni Boss Iman. Kilang nga makakita akong kalot sa paingon soda. Subayon ko kining paril sa kilid sa sapa. Siya lang doon sa bahay. May lutsan na din dapita pa yung saluyo. Usa man ang naa sa suok sa tanong. Motor ka na? Dorina, ako ni. Si Joseph. Ay, nanig usbaha, Joseph. Ayaw na yung pagsunod ako. Nabalaka lang ko ni mo. Unso man ang... motor ka nang nasa ilawom sa tanom. Og posible nga ang tag-iya ining motor. Mao ang nagpakaroon inon nga pulis nga nagbantay nako. Ha? Kinalamakitan ko ang tag-iya ni ining motor. Unsa? Diya ka lang, ha? Ayaw na yung pagsunod pa nako. Bantayin ka ng motor! Ha? Gamay na kayo ng agyanan din sa lulo sa paril. Taas-taas yun ang paril ka. Inisugkat ka ton. Pero, kailangan na makakita dyan kung agyanan pa yung sa luyo. Unsa man ang naa sa unahan. Gate ka na. Gate ka na. Gamay nga gate. Gate yun. O gate yun sa bahay sa doktor. Kakahuyan na sa soda. Dili dyan ko makasodi ni mong gate. Dako ikandado. Naglibot man din sa dakong bahay kining gamay nga agianan. Asa makakinamusan ko? Usa karon kanaas. Sapa. Sapa ka nang naa sa ubos. Naabot siya sayag sa suga sa susabay.
sa luyo sabay. Oh! Tunay naglihok sa unahan. Pitpit sa paril, ibabaw sa sapa. Oh! Tao ka na. Oh! Tao yun! Hoy! Nag-unsa ka niya! Hoy! Oh, may tao. Yan naman kasibat ko. May nakita na ako. Asa mong kakusang ko kining kamay ganan. Ay, mabantay ko. Hipasig mahagbong ko din sa sapa. Oh, dili. Siya ka na. Si Salome. Honang! Gibabutan ko niya. Panuway. Nakapantay sila. Kailangan makabiyan ako din Asam ko ining gawas. Dili. Wala ko laing mahimo ini. Muambak na jugod sa sapa. Dili! May ambak siya sa sapa! Oh, tuwa na. Naanod na siya sa tubig. Kinsa man yung atong tawana. Anong may ambak pa siya sa sapa? Anong may suod man siya inimbahin na sa luyo sa bahay? Murag butog ito sa amas akong nabati kanina. Hainam ka si Dorina. O kung siya mabalik. Siya kang nagpabuto sa armas. Dautan siya tao. Oh, ha? Ang lalaki na pagkaroon inon nga pulis. Dili siya pulis. Kundi dautan siyang tao. Hainam siya. May ambak sa sapa. Sa luyo sa bahay. Unsa? May ambak siya sa ding akong gipahunong kung akong gipabutan. Buti pa sabot. Gadautan siya. Dorina, kinahanglang makabiya ta din Natultula na sa mga daotang tao kining atong bahay. Ha? Peligro ng puyan kining dapita, Dorina. May rest house ko sa bukid. Ato na ta dito samtang di pa madakpan ka ng mga daotang tao. Dili sila madakpan kung dili sila atubangon, Joseph. Unsibot mong ipasabot. Kung hadlo ka, mahimong mamiya na mo. Pero ako, pagpabilin ko din sa bahay. Usa? Pero Dorina, klaro kayong natultulan ka na nila. Mas maayo. Kay magpaabot ko nila. Usa? Magpaabot ka nga mapatay ka? Joseph, sila lang ang makatubag sa akong mga pahutana. Kada mga taong dautan lang ang makatubag kung kinsa ko. Oh, Dorina. Pero Dorina, may mong itugyan lang nato sa mga pulis kining maong problema. Dili, Joseph. Dili makasulbad ni Ana ang mga pulis. Tungod kay wa ko mahibaw kung unsa o kinsa jud ko. Dorina. Matod mo, di ba? Kalit lang ko miabot sa ospital nga nagkadugo. Ug nahimo ko nimong pasyente, di ba? Oh, ako na nang gisulti nimo. Ug nga dili na ko mo pauli sa amo. Kay may gikahadlukan ko ug gusto na lang ko magtago, di ba? Oh, mo nang hitabo. Nagkagustuhay ta. Ug nagminyo. Nanganak. Ug atong ginganlan og Elizabeth. Oh, Dorina. Hangtod nga gikidnap ang atong anak. Ug mura na kong mabuang. Mao nga na disgrasya ko og na-amnesia. Oh, Dorina. Unya, Joseph. Mauna kini ang akong tinaguan. Ang mga tao nga akong gilikayan sa wa pa ko ma-amnesia. Oh, ha? Og posible nga ang lalaki misampit ka na kong Salome. Ang lalaki sa karnabal nga nahadlok nako mao ang tao nga mianhi karon. Oh, Ako gyud tingali si Salome. no. Ikaw nga akong asawa, si Dorina. Pero unsa may imong kamatuoran nga ako si Dorina? Ang atong marriage certificate. Ha? Ako kang pakit-on sa atong marriage certificate. Aron mo tuo ka nga ikaw gid si Dorina. Og dili ka ng Salome. Ha? Joseph! May naglihok sa unahan. Sa may kalsada. Oh. Ero lang kini, Dorina. Kung ang tag-iya ni Anang maumutor, mao ang tao nga miambak sa sapa. Dili na siya mobalik. Pero atong ipacheck
kung kinsa ang nakapalit ining mao motor. So, ato kinindadon sa sud. Layuan akong agtan eh. Pero, okay lang. Ang problema ini. Ang problema ini karon. Mao nga akong motor. Posible nga, hilarin na kitaan. Uy, hala. Nagdamog motor, ma'am. Dok? Ang motor kini sa lalaki nga akong gigukod, ng liling. Ha? Kung may mangitan ining mao motor, tawag ako ng lingling. Oo. Sulti sab si Noy Loloy. Oo, Dok. Kadlaw na. Mamahaway una ta. Ay, salamat. Niya na dyan ko sa kwarta. Busiman. Niya ka sa akong daanan. Oh. Tutiwa na ko magkasabot ni mo, Puldo. Unsa man, ang wala mo masabtin ako, boss. Takot ka ba na akong mga kalihukan? Boss. Wa ko'y gitago ni mo, boss. Diin ka magikan. Ngawa man may mahibaw kung unsay imo gilakaw. Boss, may tawag ang akong informante, boss, nga may nagkitaan silang sama sa bayhon sa babae nga atong gipangita. Ang karang duri na. Usa. Ug wala ko'y panahon nga mananggid mo, boss. Kaya may gipalit ko sa gawas, ilan na ning gisundan. O niya, diin man kini nimo masundi. Natultulan ba nimo ang ilang gitaguan? Nalipat ko, boss. Murag nakabantay siya nga ako siyang gisundan. Unsa ba di ay ang iyang sakyanan? Motor, boss. Unsa? Ug nadisgrasya ko, boss. Unsa mong mata nga sa disgrasya? Nahagbong ko sa sapa. Diing sa paa. Sa talamban. Kalayo ko na to. Dito mo paingon ang akong gisundan, boss. Sa may sapa sa Tigbaw. Ug nalipat ka. Ug nawa kini. Nawa lagi, boss. Pwes, balikon ta ang dapit ngay mo giadto. Andama ang uban ni mo mga kauban. Ha? Pag-ilis, kinanibaho kang lapok. Ay, patay rin ko ini. Patay rin kong busiman. Uy, Ma'am Dorina. Hi, si Loloy. Gisugo para ba ni Doc Joseph, ma'am? May gipapalit. Ang motor sa lalaki. Nahibili man ang yawi sa motor. Naarabi tong yawi, ma'am. Waroy mahadlok ang tagiyaan na nga makawat. Iyan yung giandamdaan alang sa emergency. Unsa? Aron kung mubalik siya, dali rin siya makapadagan. Kay, dili man maayo ang iyang tumong ining dapita. Ha? Tuod ng liling. Nakatimaan ka ba sa naong sa mga lalaki? Sa nangita na ko? Ay, mauna lagi to, ma'am. Kuan. Misulti na ko nimo, di ba? Gwapohon. Kulot og buhok nga taas-taas. Unya, lingin og mata. Unsa iyang gitasun? Mubo gamay nimo, nya gamayon. Taas og kulot ang buhok. Mubo na ako. Lingin og mata. Ma'am? Naunsa ka man? Kulot og buhok. Ma'am? Nga nung mipiyong man ka, ma'am. Doon na lang ko'y gustong hinumduman. Kaysa man, ma'am? Siya! Oo. Siya ang lalaking misampit ka na kong salume. Unsa? Siya ang lalaki sa karnabal. Siya ang lalaki nga... Oh! Dili.
Ma'am, sad, unsa naman sab na, ma'am. Uy, kulbaan naman sab ko ini, ma'am. Kung tinuod nga dili siya polis, buot ipasabot nga. Kriminal ka to tawana. Unsa? Kriminal ditong tawhana, ma'am. Og ang lalaki nga akong gigukod kagabi, nakaw siya. Og Naliling, Ma'am. way mo gawas din sa bahay, ha? Wa gyud. Hala, uy. Nindot pa ka ning itrabaho nga delikado naman di ay ning akong mga agahon. Andam na ba mo? Yes, boss. Yes, boss. Oh. Hain si Puldo. Diyan ako, boss. Ikaw ang mag-una, ha? Sakay sa ibong motor. Wa na lagi akong motor, boss. Nahog kapin sa sapa. Unsa? Pagkadanghag. Naunsa na magkakadanghag na ba ni mo, Puldo? Boss, laing motor na lang akong gamiton, boss. Sige, lihok na. Kinahanglan madakpa na nato kanang Dorina sa di pa siya makuha sa mga bounty hunters. Joseph, Oh, may mo ka ba tugawon? unsa ka na, Dorina? Naibaw na ko kung unsa ang lalaki nga akong gigukod kagabi, Ha? Joseph, siya ang lalaking misampit ka na akong Salome. Og siya usab ang lalaki nga gusto mo pusil ni Lula Nini dito sa punerarya. Oh, unsa? Ug nganong nakasiguro magkana? Ang gihulagway ni ng Lingling nga lalaki nga nagpaila nga pulis. Mausab ang hulagway sa lalaki sa karnabal. Oh. Sa lalaki nga mupusil unta ni Lula Nini dito sa punerarya. Og siya lang ang misampit ka na akong Salome. Kay ngano? Unsa man ang pagulagway ni nang Lingling sa lalaki nga nagpakapulis? Nagkaw kini. Kulot ang buhok nga bidyo taas og gamay. Og linginon og mata. Og mubo gamay nako. Ha? Dok? Dr. Berdan? Puldo? Nagkita na sa ta. Bitaw, Dok! Imposible sad nga. Gisundan ko ni mo, Dok. Ngarang sundan man tika. Nga taga dinhi man ko. Taga din, ka? Oh, tuwa sa unahan ang among bahay. Daplin sa sapa. Ha? Kagamay rin sa kalibutan, Dok, no? Nagkabati ka ba nako, Joseph? Ha? Oo, namati ko. May koneksyon ka ng maong lalaki sa kamatayon ni Layla. Unsa? Sigurado ka ba? Oh, sigurado na ko karon. Imposible nga sulagma lang ang paghulagway ni nang Lingling sa lalaki nga iyang gikasulti sa gate. Siya ang ako nakita sa karnabal, sa pulinarya, ug siya ang ako napusilan, Joseph. Unsa? Ug nakatultol na siya din sa bahay. Siya ang milikay nako. Pero karon, misong na nako din Oh, ha? Nganong natultulan man ko niya din Ikaw, Poldo, nganong niam sa gadinhi? Kuan, Dok. May parintil akong gipangita din hindukod. Pero, wa naman din magpuyo din, Mo ba? Kinsa may ngan? Dorina Chavez, Dok. Oh, Mo na ang ngan sa akong parinti nga akong gipangita, Dok. Dorina Chavez. Dorina Chavez? Wa man ko'y nailang Dorina Chavez nga nagpuyo din sa amo. Poldo? Mao ka na mo nahibudngan. Nganong nakatultol man amang hitman din sa bahay? Hitman? Hitman? Oo. Hitman. Usagyod ka hitman ka ng tawana. Ug kinahanglan mailhan ko siya. Dorina, mula ka una ko, ha? Asa man ka? Muato na ko sa ospital. May naka-schedule ko karon nga operahanan. Og please lang, ayaw pagbiya din isbay. Di akaw na. Inanay na nga nasumpay na ako ang tanan. Miilagyod na ako ang lalaking kulot ug buhok nga ako si Salome. Pero dili sab ko si Salome.
Kay kasado mo kami ni Joseph. Oh, ang marriage certificate. Wa pa mapakita ni Joseph na ako ang marriage certificate. Sa umanin ako eh. Dili mahimo nga ako nag si Boss Iman sa bayan ng Dorina. Nga ang naong kay Salome. Ay, patay ko kung makita niya si Salome. Kailangan na mapatay ko si Salome sa dili pa siya makita ni Boss Iman. Narso ba? Salamat ka nagbaha sa bukid. Oh. Mao na niyang dapit, Poldo. O, boss. Mao na lang dapit. Dili ko maabot og gukod sa gituhuan akong si Dorina. Unya. Diin man kang dapitan na hagbong. Arang dapit, boss. Lawam na ka na diha. Maayo na lang kaya kalangoy ko. Ug diin mang dapita mawa ang imong gigukod. Anong kakauyan sa unahan, boss? Sige. Siksiko na to kanang kakahuyan. Dali mo! Patay na di ko ini. Pero, bahala na lang eh. Lipat na dyan ako si Boss Iman. Samtang di lipat ako mapatay si Salome. Nancy? Nancy? Ay, yes, Doc. Oh, Oy, abi na ko. Di ka mo aning si mong klinik karon, Doc. Kuan, may record lang ko sa akong pasyente nga susihon, Nancy. Kinsa nga pasyente, Doc? Katong Leopoldo Rason. Katong na po sila ng dapit sa dunggan. Leopoldo Rason. Ay, si Poldo! O, paliw ko kuha sa yung address. O, isend sa akong cellphone, okay? Yes, Doc. Salome. Laila. Dario. Lola Nene. Ani. Pusrambo. Kulot. Silang tanan. Adunay koneksyon. Kining kulot ug buhok. Ang akong agianan paingon ni anang Boss Rambo. Claire. Yes, Doc. Usa lang ka dosage ni Mr. Santos, ha? Ni ang dosage, oh. Yes, Doc. Si Nancy. Hello, Nancy? Doc, mo po ang rang kuan, gibutang sa iyang address diri, way sitio o barangay. Kinuo ko. Kada ko anang muwal-buwal. Okay, thank you, Nancy, ha? Ay, kinahanglang di gyud magkita sila si Poldo o si Dorina. Oh, gusto. Ang picture sa clinic. La, Doc? Doc, what? napakadiha? Nance. Napak ko diri. Yes. Palihog day ko, Nance, og tangtang sa picture ni Ma'am Dorina nimo sa akong clinic. Ibutang sa ilawom sa akong hunos, okay? Ha? Buhata na karon dayon, Nancy. Siyo naman kayo ang kakahuyan na Boss, paano yan Boss Iman? Siyo na kayo. Poldo, Boss, sigurado ka nga dinhi misuot ang imong gigukod? o lagi, boss. Oh, nagmotor siya. O, boss. Pero, wala ko makatimaan asa yun ng eksaktong daan niya iyang gisubay. Oh, na may daan dinhi, Poldo. Ha? Basin nalipat na ko, boss. Kinahagbong biya ko sa sapa. Oh, sige. Manggawa sa tayo ni kakahuyan. Mga toto sa kabalayan. Mangita tawag babae nga blandi ang buhok. Og Dorina ang pangan. Magbuwag-buwag ta!
Sa sentro na tabagabot. Di ko po niya, oy. Ikaw, hoy, ikaw. Kita duha magkuyog, Puldo. Uy, ma'am. Ah, Nasagkag itong si mong buhok, ma'am. kinandili ko mailhan sa nangita na ko, ng liling. Ha? Aw, mao di ay. Nga daghan kag kolor sa tina nga gipapalit. Oh, Pero, bida madaot mang buhok anak, ma'am, uy. Uweg! Uweg ang sulbat sa imong problema, Dorina. gusto tuod ka, Lola. Wig tuod. Salamat sa tambag, ha? Nay ko taling-ling. Palite og laing-laing klase sa wig si Dorina. Natural. Okay, boss. Wag Kung yun. nagtago-tago ang atong gipangita, di gyud nato kini makitaan. Mao na, boss. Sige. Wala ka puslanan nga magdugay pa taning dapita. Puldo, Boss, imong misyon ang pagpangita ni Nandorina, ha? imo na bitaw ng gihatan ako, boss. Sige. Ug ayaw gyud ko pakyasa. Kinahanglang makita na nimo ka Nandorina karong simana, ha? Ha? Dali na mo. Ma'am Dorina. Lola Nini. Ay, nang liling. Di ara. Nana ang wig nga imong magamit, ma'am. Good. Ang birir ng taas. Niya, ma'am. Akong isulob nimo, ha? Hala! Hay! Gwapahan ni mo, anak, Ma'am Dorina, oy! Angayan man day kay kag taas ka buhok. Babay kay kang tanawon. Kamao ka bang mo make up ng liling? Ha? Uy, Ako na ang mo make up ni mo, Dorina. Lola? Ako ang mo make up ni Laila sa una. Sa high school pa siya. Bebe, hatagi kong higayon nga labason ko ang maong kagahapon. Mahilig kami magduwa-duwa ni Laila sa bata pa siya. Ako na ang may barog nga iyang inahan. O siya ang sentro sa akong kinabuhi. Lola, ayaw ka pala ka. Matagan na gustisya ang kamatayon sa imong apo. Ug ang ubang biktima sa maong grupo. ay, ma'am, uy, wa ka mahadlok, Ma'am Dorina. Dili-kalikan nga mo bati ko kahadlok ng liling. Pero, wa ko'y pahimo. Gawa sa pag-atubang sa kamatayon. Unsa? Kanang mga taong migukod na ko. Maulang ka ng mga tawhanang makatubag kung unsa o kinsa ko. Ma'am. Pero, anam-anam mo na kong sulbad ang akong problema, Lola. Og unahon ko ang hitman nga kulot. Nika, Kumusta ng inyong lakaw? Nanak pa na ba ang sumukang babay? wa pa. Dangog siya. Unsa naman ang si Mrs. G? Nanuwag niya sab siya. Doon ang kabatang iyang gikinahanglan karon. Pangitag rason. Ingna nga medyo init pa ang kadalanan. Si Alexa na lang ang ihatag nila. No! Dili may mo hihatag ko si Alexa nila. Malingaw ko ng mataa. Balibari lang una si Mrs. G. Unsa? Di pa ta makarisgo karon. Kinahanglan nga madakpan una nato ang babaeng samukan. Nahasol na gid mo anang Dorina. Gusto ko nga makita na siya. Unsa? Nga
Nga naman, na-challenge ka sa iyang kadangog. Usanak. Talagsaon siyang pagkababae. Basig unsa na nang nasulsi mong utok, ha, Eman? Nika, ayaw paghunahunag lain. Nakasamog sa tong operasyon kanang Dorina. Busaangay lang siya nga papason. Pero sa di pa siya papason. Idahang lang makita ko og masukod kung unsa siya kamaayo nga muaway. Joseph! Kaya, ako na yung makapawa sa nagkakasunod ka malaka. Ang treatment. Kumusta ang imong higalang, doktor? Ay, napagyapon sa kagool si David, pero may balik na siya trabaho sa ospital. Higalang ko ba usap ka ng David? Oo, higala mo. Gusto ko makiksulti niya. Ha? Oh. Ano nakurat ka, Joseph? Gusto ko mo padangat sa akong simpatiya kang David. Dili lalim nga mawagtangan ka og asawa og anak, Joseph. Naibaw ko. Mahimo bang dadun ko nimo nga to niya? Dili mahimo. Unsa? Dili mahimo nga makikita ka kang David karon. Ngano dili man mahimo? Tungod kay di mahimo magpaduol ka niya. Kaya tingalig maangin sila sa atong problema. Ha? I'm sorry. Pero gusto lang akong protektahan ang ubang tao, Dorina. Samtang wa pa masulbad or madakpan ka ng mga tao nga migukod din. Joseph. Please, sabta ko. Kinahanglan na gyud mo biya ko ni ining baya. Aron dili mo maangin ako, Joseph. No. Dili ka na ang buot ko ipasabot. Dili ko gusto nga ang atong mga kaila maangin, Dorina. Busa, dili ka na magpaduol sa atong mga higala. Oh. Kana lang ang pangayoon ko. Okay. Oh, please. Ay kong piyay. Okay. Salamat. Kinahanglang mapatay ko na siya. Huwag laing paagi nga makasuod ko silang bahay ni Dr. Bertan. Gawa sa sapa nga luyo silang bahay. Kinahanglang ako ng masurbi og adlaw nga nako. Aron maplano na ako kung unsa ang mga gamit akong dadun sa pagkatkat sa baril. Kinahanglang maunhan ko silang tanan sa pagkuha sa Salome. Anyway. Uy, Ma'am Dorina, kagwapa gud nimo, ma'am. Mura kitag artista ng imong porma, ma'am, ay. May lakaw ko. Gamito na ko ang autong itom. Oh, unya, ang imong kaon? Ato na ko sa gawas mo kaon ng... sige. Kung manawag dahil si Joseph, ina nga, mubalik ra ko dayon. Ay, yes, Ma'am Dorina. Kunhain man mo. Paggawas na mo sa inyong mga lungag, mga panuway. Kadaghan bas mga bata nga natuo binis sa daplin sa asiras. Ganun ko man ipanguhaas mga salbahis kini mga bata. Gusto silang himsog. Kanang way sakit nga bata o gikan sa maayong pamilya. Anak o kwartahan. Anak o mga doktor. Pero ang batang si Annie, kung tinuod nga nakidnap ang iyang manghod, dili man sila dato. Pero,
Kita mo! Buwak, kumot kaayo! Kumusta ka, Ani? Ate Salome! Ikaw na! Ano gwapa lagi kaayo ka? Taas lagi kag buhok. Itong pagkit kaayo. Daghan ko wig. O ganahan ko lain-lain nga buhok. O ni ako kay tabangan ta kang mabalik ang imong manghod. Kisagati ang pangan? Dudong. Pero, Clark yung tinuod na pangan. Okay. Pagitaon na to si Clark. Tinuod ka? Pero, ikaw man ang nagdani niya. Imo man siyang gikidnap. Wa ko makidnap niya. Dili ako. Lain ang mikidnap sa imong manghod. Pero, ato siyang kuhaon. Og tabangi ko. Unsaon man? Hinumdumi pag-usap kung kinsa pa ang lain nimong mga higala. Si Ate Laila o Kuya Dayo naman. Og, ikaw? Ako si Dorina. Dorina, og dili ko si Salome. Parehas lamig naong anang Salome. Dahil no? Ining tapita, may lain ka pa bang higala? Kanang kulot og buhok. Unya, magsigig kao. Daghan man na sila? O si Daghan? Daghan man na sila nga magkaugod. Unya, kuhaon ang kao kung musud sila diha ay. Musod sila anang disco bar? Oo, musud man na sila. Musud man sa kanika. Aw, si Ate Salome di ay diha sa una. Kuyog si Ate Laila o Dayo. Mao pa. Pero, may kaila ka bang kulot o buhok ng lalaki? Dini kutob doon sa baga ang iyang buhok. Kuan? Usa? Kinsa iyang pangan? Ay, kuya naman akong itawag niya. Suki man na siya sigarilyo ni Lola. Anak man na siya sa atbang sa diskuhan mamalikya akong Lola ayog sigarilyo. Sawa pa siya masakit. Mao pa? Pero mapalit sa si kuya ang buwak na ako. Kay naman siya yung uyab sa sudan ng diskuhan. Tinuod ka? Pero wa man ko makakita niya nga musud diha. Kung makakita ka niya, pangutan siya sa iyang pangan. Haba? O ate. Hala, nara si kuya oy. Nabalik na si kuya. Siya ang hitman na kulot ka na. Dini ka lang inday ha? Ug ayaw panulti nga kailata. Haba? Day kwarta. Pauli na. Sige na. Ate. Tuan. Misud na siya sa diskuan. Sundan ko siya. Hoy, Luloy, tubagan ang nanawag. Ay ha? Ay ikaw lang, oy. Ay basin ko ng doktor na. O nga naman di ko ang doktor na. Nakasaka nga di ka man mo tubag. Ay, hindi ang putanahan na mo tubag kay. Ay, mag-resort niya kung tubag sa pangutana. Nayabag ka man, oy. Be. Hello? Ang lingling. Palihog, be, tawag si Dorina. Di man siya mutubag sa iyong phone. Ay, kuan, Dok. Milakaw mas mamdurina, Dok. Usa? Asa naman sa kuno siya? Kuan, adto kuno siya sa gawas mo kaon. Gwapa man gani kay tong milakaw, murag yung artista. Usa mo artista? Ay, artista, good. Para niya ang gisulti nga mukaon siya sa gawas? Oo, maora ka na, Dok. Wa na siya laing gisulti. Miingon raman to nga, pasultihan ka nga mobalik ra siya dayon. O ang autong ito mang iyang gigamit, Dok. Sige, kung mabalik siya ha, ingna siya nga nanawag ko. Sige, Dok. Akong sultihan si Ma'am Dorina ni Ana nga patawgon dayon. Tuara ang kulot. Milingkod na siya sa bar. Sa bagay ang tuyo ininapita.
Anin lang ko sa kilid nila, Misa. Ako lang siyang obserbahan. Nag-order na siya beer. Sula sa puto eh. Kinahanglang akong maplano og maayo ang akong watol. Kinahanglang dili gyud makitaan ni Boss Eman si Salome. Klaro kayo nga nagtakuban siya sa pagkaturina ug nagtago lang sa suod sa bahay sa doktor. Pero nganong nahimo ba siyang asawa ni Dr. Bertan? Kalabad sa buo eh. Karong simula, kinahanglang mahumaning akong problema. Nagsigilan siya inom. Marag inom ragod iyang tuyo inindapita. Gusto, ato ko sa gawas mag-atang niya. Kinahanglang masundan ako siya. Naarang iyang motor. Kung mulakaw na siya, kinahanglang masundan ako siya. May gawas na siya sa diskuhan. Masundan ko na gid siya karon. Panuway. Pati na nung tayo nila akong motor na nadaan. Kinahanglang masusi ko ang akong motor sa kilid sa bahay ni Doktor. Tuar ko dito. Uy, ngano ba nagisigihan man na mo limpyong motor nga das, Doktor? Walang. Basin pa dahil kung makahuna-huna sa Diyos na ihatag din ako. Mahalon man ang motor, haloy? Maubit ko nga akong pasinaw. Nawa na. Nanawag na sa bang doktor. Ikaw mag... Ang gawon, gado. Hello, Dok. Dok? Lingling, naulin na ba si Dorina? Wa pa man, Dok, oy. Usa? Ayon pa magkadi siya? Di man kapo sa mutubag sa cellphone. Usa man ni tawana? Padung man ka sa daha sa amo ang iyang gisubay? Padung gid siya sa among gipuy-an. Padung gid sa amo ang tumong ni anang kulot. Kung adto magid siya sa bahay, klaro na lang kaayo ang iyang tumong. Sa bahay gyud ang iyang tumong. Lantawon ko lang siya gikan din sa layo. Naman ang akong motor. Wa naman diya sa ilaw sa tanong. Wa na yun din niya akong motor. Wa na. Gikawat na yun ang akong motor. Patay na ko yun eh. Pistula o motor lagi na ako ang nadisgrasya. Uy. Wa baka tukuhaan nila sa lumay. Ang bahay sa doktor. Magsusi ko sa bahay sa doktor. Kailangang masusi ko ang akong motor. Manoktok ba ka ako, no? Manoktok lang ko.
Nanuktok siya sa gate. Upid-pid ko ang mga tanong sa among silingan. Padulan ako siya. Kinahanglang mailahan ko yun kinitong hana. May nangabli. Ayaw pagliyo! Ipataas ang imong mga kamot. Kung dili ka gustong bukan, di kasi mo! Dili! Atubang na ko! Atubang! Ayaw ko po sila. Atubang na! Motubang ako mo. Ayaw ko po sila, ha? Motubang na! Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Wag ka may numdum na ako. Mangutana ka ko nimo? Kung nahinumdum pa ko nimo? Kinsa ka? O nga nung kisampit ko nimo Salome? Wag yun ka makailan ako. Wa ko makailan nimo. Busa sultihi ko kung nga nung gisampit ko nimo Salome. Kuan, Salome. Ikaw si Salome. Sigurado ka ba nga? Ako yun si Salome? Oo, ikaw si Salome. Pero, nga nung wa naman ka may numdum na ako. Dili ako si Salome. Ha? Unsa man na si Salome sa imong kinabuhi? Nganong nahadlo ka man anak niya? Tinuod yun nga, wa ka makailan ako. Wa lagi ko makailan nimo. Kinsa man ka? Unsa ba imong pangan? Unsa man ka? Hitman to sa? Ha? Uy, dili ko hitman, uy. Kwan. Akining... Joseph? Huwag ko siya maigo. Ayaw kang gagal! Salamat. Salamat, huwag ko niya maigo. Musibatan ang una ko. Nakasibat siya. Dorina! Kung to, ha? Gano'n nagpinusila ang makatong tawana? Joseph, siya yun ang lalaki nga akong gigukod. Siya! Og siya sab ang miilan ako ka Salome. Unsa? Murasip na ibo nga wa na ko makailan niya. Gisultihan mo ba siya? Nga na-amnesia ka? Wa. Pero nakasiguro ko, nakailagin siya nako. Ako yun si Salome para niya. Mabasa ko ni sa iyang mga mata. Ug maila ko ang iyang sinultihan. Dali na. Manood na tas bahay, Dorina. Dali na. Basin kung may mga kauban siya. Ipusil ko niya. Gusto ko niya patsun. Mao galing nga manood na ta. Dali na, Dorina. Huwag yun akong maigo sa lumina. Mas maayo pag gyapon siya mamusalkin ako. Wala ko niya iga. Kimurka, wala naman siya makailan ako. Ulo, Boss, di kagikan. nangita ko netong duroy na, boss. Unya, unsa may resulta sa Mulakaw? Wa pa yun ako siya matutuloy, boss. Pero ayaw ko pala ka. Madumduman ko ragyapon ng bayana. Dorina, dili na maayong nahitabo karon. Natultulan ka na niya ng tawana. Og nagkigpinusilay ka pa. Askang kuyawan ako sa buto-buto sa armas sa gawa sa gate. Oy, unya ikaw day doon ay kapinusilay, ma'am. At naman kabuhi ko. Dorina, kinahanglang mamiya na ta din eh. Dili. Kinahanglang magpaabot ko sa iyang pagbalik din eh. Usa! Sa ako nagikaingon ni mo, Joseph. Kinahanglang makaila ko kung kinsa ug unsa ko sa unang panahon.
Pero namiligro ka na, nining dapita. Armado mong tao. O klaro kayo. Ngawa siya mag-inusara. Pangandaman anak kong daan, Joseph. Dorina. Sa ako nang ikaingon. Kung nahadlok mong maangin, mahimong mubiya mo. Apil na ang mga katabang. Dorina. Sorry, Joseph. Murag magtuman mas iyang gustong asawa ni mo, Dok. Ay, bitaw, Dok. Ay, unya, ang sauman ni mo, ana. Kinahanglan ako siya makumbinser. Kinabalaka ko ninyo duha ng lingling. Noy Loloy. Ay, ako, Dok. Ay, dili man ko mahadlok. Kaya dili man ako ang kontraan ng mga tuhana. Ako, hadlok ko gamay, pero abot tago lang gud ko kung naikontra nga musod. Eman? Nga dyan nakinuktok pa man ka din, Mura ba og lahi og liho karon si Poldo ni ka? Unsa? Lahi gyud ang ilinhukan karon. Mura pag doon na siya gikahadlukan? Oh, wala siya laing gikahadlukan. Kawas ni mo, Eman. Dili gyud. Mukalit lang siya lakaw. Pero, di ba imamasad siyang gitahasan nga mangita ni Anang Dorina? Oo, hinoon. Pero, daghan na siya palpak sa iya mga lakaw. Oh. Si Mrs. Gina Sap. Unya sa may hunahuna ni mo, ana. Nangayo siya bisag usan na lang kuno ka bata. Hatagi. Pangitag bata nga di kayo ta maproblema sa kinikanan. Na problema ka na sa Dorina. Bisan ang sahon ako ganaw na, Lola. Nakita ko yun sa mga mata sa mga lalaki. Ang iyang kahadlok na ko. Pero, iya sa kong gipusil. May nalagyan na kinakapasalipod ko, ugwa ko maiko. Kato kay may balik sa atin eh. Klaro kayo nga ikaw yun ang toyo ni Adtong tawhana. Mausap ka na ang niya sa kunahon na, Lola. Usa, magpaabot kong mutungas siya din eh. Usa? Kung nahadlok na kainin napita, Lola, mahimong ipahatod ko na ikaw sa inyong probinsya. Nausabang akong una-una, Dorina. Usa? Namatay din niyang akong apo. Busa, kinalang tabangan ko kamo sa pagpangitang hustisya sa kamatayon sa akong apo. Lola. Dorina, Lola. Joseph. Sorry ha. Okay na. Nakasabot ako sa imunto mo. Okay, sige. Suportahan ta ka, anay imong mga plano. Ha? Naibaw ko. Nga dili ko na ikaw mababagan sa muna-una. Okay, sige. Suportahan ko na lang ikaw, Dorina. Tabangan ako ni mo magkitaan pag-usap ang kulot nga hitman. Ha? Kung doon ako ikatabang. Salamat. Salamat, Joseph. Kinalang ang tanang nakailan ako. Mo'y muduol na ko, Joseph. Ha? Yun na. Unsa magkiplano nimo? Gusto ko maglakaw-lakaw ko og adlaw nako sa mga lugar nga daghan og tawo. Unsa? Pero kinahanglan mo lakaw ko og balik. Asa man ka? Sa diskuhan nga suki ni atong kulot nga hitman. May pakikitaan lang kong bata. Laog naman gabi, Dorina. Mao ni mga panahon na nga naapay na maligya sa gawas sa diskuhan, Joseph. Dili ka lang sa sakinan. Pabuta lang ko diha.
Wala kitingali mo balik si Ani din eh. Kaya ako naman siya kipapauli. Buwak mo! Buwak! Di balik si Ani. Ani? Ate! Oh, nga may balik man ka. Kay malaos man ang ako mga sampag kita. Kung dili na ko ibalik o paligya, ate. Mau ba? Ano kun man? Magpalit pa man ko bukas. Kinaamang ko'y mga pag-umangkon. Ha? Pag-umangkon? Mga bata? Oo, diwa ka buok. Wa man sad sila'y mama. O nya, si Lola, luya naman. Kaluoy ko din mo. Musugot kang makakwarta ka og dako? Oo, ate. Kun mauna, tultuli ko sa inyo. Ha? Joseph? Oh, Dorina. Oh, may kauban ka bata? Mao na siya si Ani. Og ang iya manghod, nakidnap sa ba? Oo. Nakidnap sa parehas og naong ni Ate Dorina. Si Ate Salome. Ha? Dorina, anong imom ni sige na? Gusto ko makatultol sa ila. Gusto ko makatabang sa iya mga pag-umangkon nga gagmay pa. Unsa? Moday kini ang inyong dapit. Kadaghang gagmayng bata. Oo, ate. Kay magsige na magpanganak ang mga mama din eh. Ah? Naobitaw? Bahala na lang ni. Bisan unsang klasihan na lang sa batang atong pangitaon. Sige, ma'am. Bahala. Mamili tag bata nga gamay pagit kayo. Ka na mga ito sa pagpakilimos. Mao na ito kaon, ma'am. Unsa? Hoy, may sakit pa lang na. Ligaw og mayo. Pilion sa brato ka ng gwapa-gwapo ka. Wagi. Og asa masab kuno ta mangitaw mga bata nga ingon ni ana, ha? Sa mga squatters area, ma'am. Sa mong gikuhaan og bata sa una. Okay. Pero dili ka mo mabantayan? Ilabi na kining fan? Dugay-dugay na to. Mukardit na dito. Dali, ate. So, dili sa among bay. Ay, uy. Kahog noon naman din inyong bayi, inday. Maudjud. Mato naman gani ni kung mag-uwan. Uy. Oo niya. Hain naman ang imong mga pag-umangkon. Milaag na sabto. Gabi naman kaayo. Mugawas pa day sila? At tuman na sila magpundo sa kilid sa simbahan. Unsa? Uy, kakuya kun mahagbong sila. Ako niya silang pangitaon, tiha. Sige. Magpaabot lang ko ni mo din, Kaluoy ini bata. Mura man siya maoy nahimong inahan sa iya mga pag-umangkon. Unya, ang iya pagyumanghod, nawa. Kay gida ni Salome. Kinsa mo gyud kini si Salome. May mga bata pa gidi ay nga nagduwa-duwa din sa simbahan. Nya, pamilitan ng nagduwa, ma'am. O sige, i-parking ang van. Okay, ma'am Nika. Magpilitan niya ng mga bata nga nagduwa. Ay gamay kaya nagpungko sa gatir, ma'am eh. Tambukon siya o maayog na. Maayog kay na distansya siya sa ubang mga bata. Dali, atong patungdan.
Gwapo tuod ning bata, anak. Kung malimpyuhan na. Tuto! Hain man si Inday! Tuto, hain si... Hala! Itong nga van? Oh. Ayaw! Ayaw! Ayaw na ko si Tuto! Ayaw! Hain naman is Ani. Nadukay man. Milaag na sa tingali ang iyang gibantay ang bata. Ate Dorina! Ani! Si Tuto! Giguhan nila si Tuto! Usa gikuha? Ang itom nga van! Ang itom nga van! Hindi na nasakyan ay masawa na! Usa akong sakyan sa una? Itom nga van! Ni Ate Salome! Unsa? Ate! Gidagit nila si Tuto! Dili! Sila na ma-report kinis ka pulisan. Ato na to ang akong bana. Dali! Sige. Liguan na ninyo ka ng bata. Dali. Panabatahan ba, guys? Layo. Kumusta na inyong lakaw? May nakoming usa ka bata. Bulingit pero kwapo. Okay na na. Limpyuhin lang ninyong maayo. Tuana, gibatiman ko na sa mga papay ang bata. Tawganan ako si Mrs. G. Sige. Pero ayaw lang siyang sultihi kundi ingika ng bata. Kwarta na sa ni. Ikaw ang magigdeal ni Mrs. J. Kay may shipment ugma sa gabi. Kinahanglan nga ma-arrange kininamog maayo. Okay. Ay, napaghilak, Ani. Makit-an ra lagi ang imo pag-umangkon. Dili naman to makitaan. Kay gidaman nila. Unsa? Parehas ni Dudong. Dili na to mabalik si Tuto. Ayaw lang kaguol. Nasulti naman nimo sa mga pulis ang tanan. Gipangita na nila ang van nga imong giingon. Unsa man? Muuban ka sa amo? Dili lang ko, ate. Isingin tayo may kaupan. Sige. Duawon ko na lang unya ikaw sa inyo. Haba? Tuana, milihok ng kapulisan sa pagpangitas bata. O si Ani, kinahanglan adto lang una nila. Ha? May kontak na sila ahensya sa gobyerno nga makatiman sa bata. Samtang gipangitap ang iyang pag-umangkon. Ani? Kinsa gani ko? Ikaw si Ate Dorina. Salamat. Hain ang bata. Niya mo timan ni Ani og sa iyang pag-umangkon nga nabilin. Ani, ayaw kadlok nila. Sila na ang muatiman nimo. Ayaw ka palakas. Lami na ang imong katas kikan karon. Mauday ka na ang inyong nakuha. Siya. Guwapong bata. Malimpay yun nini si Mrs. G. Tuod ugma sa yuming mulakaw. Di na ko mamukaw nimo. Okay. Dadon ba ni mo si Poldo? Lain na yung misyon.
Ang pagpangita ni Dorina mo iyang atimanon. Inanamo asulod pa si Puldo sa Bulacau. Unsaon na ginako eh. Natultulan naman ako kung nahain ka ng Dorina. Ug nagtuugod ko na siya si Salome. Kay abdi kayo nga mulihok. Pero makapahibol na yun kayo. Kay klaro kayo nga wa siya makailan ako. Nagtinutok kayo ng gibigin na. Pero wa gyud bisan kamay na lang ilanan nga nakaila siya nako nga ako si Puldo. Gikapoy ka? Oh, di kapoy gyud. Kadlaw na hapit. O kinang na makapahuway ka na. Joseph, salamat. Oh, saon sa? Sa imong pag-unong sa kong lakaw karon. Wa ko magtuo. Oh. Nganong ingon man niini ang nahitabo sa bata nga si Ani. Una, ang iyang manghod ang nawa. Nya karon, ang iyang pag-umangko na sapa. Pahawayo na. Ugma na pagunahunaan ng mga butana. Okay? Sige na. Musod ako sa akong kwarto. Sige. Good night. Good night. Huwag hapon siya unang magtipon may ukwarto. Nahadlok yun siya mo maptos ko. Sige! Itog magbaka! Itog magbaka! Ayaw! Ayaw niyo duwai ang bata! Namatay di makaot! Ayaw! Ate Salome! Tabang! Ate Salome! Ayaw kang biyai, ate! Ayaw! Ayaw! Ngano man to? Ngano nagdamko man kong bata og kinuduwaan sa mga lalaki og si Ani. Og ipusil nila ang bata. Ngano man to? Ang mga hayop! Mamatay sila! Mamatay sila! Dorina? Joseph! Kinsa man yun ko! Tupag ako! Kinsa ko! Ikaw si Dorina. Ang akong asawa. Dorina, nagdamgo ka lang. Pero... Marang tinuod ang nakita ko sa kundam ko, Joseph. Nakita ka na ko ang bata nga giduwa-duwaan sa mga demonyo. O si Ani, gisampit gihapon ko niyang ate Salome. Dorina, pamatin ako. Kanang imong damgo. Bunga lang na sa imong sobrang pagunaw-na sa mga pangitabo. Na timing magud nga diha ka sa dihang gikidnap ang pagumangko ni Ani. Pero ako gipasangilan ni Aning mikidnap siyang banghon sa sinugdanan.
Usa? Joseph! Joseph, paano ako makasabot? Tuwa na sila nga misampit na akong Salome. Busa, kinalamulutaw na gyud ka ng tinuod ka Salome. Aron nga mahilo na nako. Ha? Dili ko mahimutang hangtod nga dili na ko ikatubang ka ng Salome. Nga parehas na ko og naong. Joseph? Oh. Wa ba day ka mo sayo og adto sa ospital? Wa pa Dorina. Last G's pa kumato sa clinic. Joseph, may mo pag? Muadto ko sa imong clinic. Ha? Mag-unsa man ka dito? Wa lang. Di ba normal man sa asawa nga mukuyog usahay si Ambana? Bisan unsang lakaw ni ini? Oo. May mong muadto ka. Pero, di lang una karon ha? Ha? Kano sa man di ay? Basta. Magkuyog ka ta, okay? God susab ko mo ato sa ospital, diin ko ni mo tambali. Ha? Joseph, nasa man ka? Ngano mura magkagmakurat kung maghisgot ako ospital? Huwag man. Makurat, God. Huwag ko makurat. Kuan, nagunaw na lang ko nga busy ko. Mao nga, di ta ka matiman kung muato ka sa ospital. Mao ba? Sagdi lang. Manoro niya ta dito. Okay, sige. Sige. Mulakaw na ko, ha? Tawagan ko kung may lakaw ka, okay? Okay. Naghinuktok ka bago din sa kananan. Lola, unsa man gyud mga kalihukan sa bana og asawa? Ha? Sa imong tan-aw. Malipayon kay ming kasiha sa magtiayon sa unang panahon. Sawa pa ko maabdi siya. Gusto ka og tubag nga gikan yun sa akong obserbasyon. O Lola, palihog lang. Kaya naglipog na gid ko sa mga panghitabo. Sa sud ug sa gawas ni Inimpaya. Sukat ko makapuyo din Nakita ko nga lain-lain ka mo og kwarto og sa imong bana nga doktor. Ha? Usa ka na sa akong nahibod nga ninyo. Gipasabot ako ni Joseph, anak. Madlog siya nga mamapdos ko. May trauma pa kuno ko sa naitabo sa among unang anak. Mao ba? Lola, kauna. Doreen, may lain kong nahinomduman. Unsa ka na, Lola? May notebook si Laila nga kanunay niya bitbiton. O taguan niya kini sa ilaw sa iyang kama. Unsa? Karon pa ko mahinomdom. Puwa nga gamayng libro o notebook ba ang iyang kanunay ibutang sa bag. Humanyag suwat niya ini. Puwa nga notebook? Og nagtuo ko nga naan ni sa usa sa iya mga bag nga nahibilin sa bay. Sige, Lola. Ato ning kuhaon. Karong adlaw dako? Karong adlawan. Anhilang una ko din sa gawa sa subdivision nga ilang gipuy-an ni Dr. Joseph.
Anak ko ng coffee shop. Maayo kay makita ko ang transakyanan nga manggawas. Itong ang sakyanan nila ni Dr. Bertan. Dalirang timanan ang porma ini. Dali la, Sud. Oo. Kaluo siya among bay. Wa na yung kini maatiman. Dili ka pa mahimong mupundo din ni Lola. Kay usa ka sa gustong patsyon sa mga demonyo. Dali na, Lola. Dili mahimong magdugay kita din eh. Kinala makita na nato ang notebook kay imong giingon nga perming dad-o ni Layla. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Virad sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mao to mga ka-listeners ang part 7 sa Limbo, no? Unya tiwas nagbasa sa mga comment, no, kay daghan-daghan jud comment na tigo man niron. Si Angelica Birami, nice things. Nya nay naka-smile nga na I heart. Salamat Angelica Birami, no? Na naka-smile og nay tulo ka haron, nice things, no? Ako lang isultin yung mga emoji po daron. Na yung mga comment ba mali masayang ba. Na si Jean Ruiz, action kay nindot na po, idol. Nahuman jud nako paminaw, hasta part 6. Exciting, salamat kayo. Heart nga pula ug puti, no? Salamat Jean Ruiz. Nya si Alfredo Bahala. Shout out diri sa Bohol, dol. Maayong adlaw nimo. Naghuwat jud ko ani nga sumpay. Salamat idol, daghan kag gihapon og ads, dol. Salamat kayo Alfredo Bahala, no? Dinhi sa Bohol, no? Parihas ta, no? Salamat kayo sa imong kanunay pagpaminaw. Og naay tulo ka pakpak, no, og naay ampo, no. Salamat kayo Alfredo Bahala. Si Jean Ruiz, diri na pud ko mulantaw idol, nindot kayo imong mga drama, bahala na dugay ang sumpay ani basta kay maminaw ko, no. Nay duha ka heart nga pula og puti, no, tong duha. Salamat Jean Ruiz. Ya si Kit P. Garcia, mayong hapon Lods, kaduha na ni nako minaw ani episode 6 kay kagabi nakatulgan man nako, hihi. Salamat kay Lods, God bless you always. Salamat Kit P. Garcia, no, sa imong kanunay pagpaminaw, no. Ya Mr. Linila Umbigan na may emoji kay nga na smile ba, namuwa nga emoji. Nya si Angelica Birami, nindot kayo ang drama ay kanilang sa akong paminawon kay wa pa may upload sa ikaw kung kinabuhi. Kasubaybay ko ato kay nagkanindot ng istorya ato unta. Nanay part 13, thanks idol. Pirmi jud ko nga gapaminaw sa imong video nga mga drama, dol. Pa-shout out Angelica Birami taga Cebu, Lapu-Lapu City. Salamat idol. So shout out tayo ni ano, Angelica Birami nga taga Cebu, Lapu-Lapu City. Di pa shout out ka ni Angelica Birami ram gyapon eh. So shout out ni mo Angelica Birami, no. Nya si Rowena Biernes. Kulba hinam na gyud ka listeners. Naka-smile nga emoji nga nay tulo ka heart, no. Napaisa si Angelica Birami ni comment sa balik, no. Nahuman na jud nako ang Limbo, waiting na lang ko sa sumpay ani ug sa part 13 nga ikaw nga akong kinabuhi idol. Salamat Angelica Birami, no. Nya naka-smile nga emoji nga ni tulo ka heart, no, ng lupad. Nya si Jasmine Pid, salamat idol kay gi-upload na jud nimo ang Limbo. Ako jud tawon ni giatangan og mga drama tawon. Akong kalingawan paminaw labi na ug mag-duty ko kay malingaw tawon ko. Keep up idol.
daghang salamat og padayon sa pag-upload sa mga drama nga makalingaw ug kulba hinam. God bless you more idol, no? May nagpakpak no diya emoji nga naka-smile nga nabuwah no. Salamat Jasmine Page. Nya letter G ang profile. Hello po idol, very nice kaayo idol. Thanks kayo idol. Wise up pa yan no. User man letter G ang profile no. Nya si Jen Ruiz taasa kinabuhi sa Daki sa Dak. Sakim kayo ning adapted ba? Salamat idol no. Ito no. Taas ng kinabuhi ang itik pa. Nya kaluyan ta po nato ning matiwas no. Kiding happy ta kidak. Nya si Arnold Masanigra, tiwason po na inyong drama kay mabitin. Tiwason gyud nato ni pohon ni happy ta kidak no. Ayo kabalaka kaya ra ning tiwason. Nya si Jen Ruiz ang itik jud ni nakapadato siguro sa urig nga anak ba. Sakim jud ni si Bibot. Way kahadlok. Salamat ka idol, nalingaw ko gapamati. Salamat kayo Jen Ruiz no. Diyan ay naka-smile nga emoji, duha ka buok niya nang lupad ang mga heart no. Salamat Jen Ruiz. Jen Ruiz na gihapon ni nag-comment no. Mapurdo jud ning fake nga igsuon ba kay sugarol kayo. Nahuman jud akong trabaho basta naay drama. Salamat kayo idol. Ahak man kayo ni si Noy Gorio ba. Alingog kayo. Hahaha. Hapit na mabankrupt si Bibot. Salamat kayo dol. Salamat po Jen Ruiz no sa imuhang kanunay pagpaminaw sa mga drama. Nya si Mr. Oplok. Boss, wala na isumpay itong happy dakidak ay natubag naman to ni ganina no. Salamat kayo sa imong pangutana Mr. Oplok no. Mupadayon na tanong puhon. Nya si Daniel Caruso. Nindot yun ni nga drama ay may na lang na ay naka-upload ani. Thanks kayo. So, salamat Daniel Caruso no sa pagpaminaw sa pobreng milyonaryo. Na si Mr. Lenila Omega na nabuang na si Monique, naminaw siya sa Sicilia no. Si Mr. Lenila Omega. Na si Jen Ruiz, wala gid ko'y ginaskip basta ikaw na idol. Salamat kayo. Salamat po nimo Jen Ruiz. Katabang yun ang bisag mugbo lang ads din niyo skip no. Salamat kayo Jen Ruiz no. Nya si Mian Duhilag. Padayon lang dol. Salamat kay Mian Duhilag no. Nya si Maricel Ed. Maricel Ed. Gusto ko si attorney ang makadayon ni Rico. Ayaw kong paugat. Nagkakunwari lang si Ila, real talk. May pa magbandri na lang si Ila, bagay niya. Naminaw siya sa pobreng millionaire no. Salamat Maricel Ed no. Nya si Amor Mute ka rin no. Puro heart niyang comment no. Nya si letter M ang profile napaminaw na nako tanan drama nimo idol pati tong isa ka account nimo while naga-work minaw jud ko. Idol napaka isa account nimo na napay drama kay maminaw ko. Murag inirang duha jud katabok-tabok tanog upload. Nay usa kay lintin drama raman to no. Katong gihimo pagka Semana Santa no natay mga drama to. Pero ako ka-update ato kayo. Muna kini ra gyud duha tong gitabok-tabokan no mga ka-listeners. Yes, salamat di ay letter A may nakabutan no user. Nya si Aisa Alcosaybe. Hello admin. Why lami man ni si DJ Lex Remix kay wa man gihuman ang kung kinsay mo sakripisyo. Nga drama na noon sa exciting part wala na siya mag-upload. Basin na busy lang si DJ Lex Remix no. Kay trabaho magupuni siya sa parehas ninyo mga OFW po ni siya. OFW ni si DJ Lex Remix no. Mao na siguro busy po siya siyang trabaho no. Yeah. Siyempre kapoy na siguro po ba mo na nga pahuway siya siguro siya edit no. Salamat sa imong comment Aisa Alcosaybe no. Ako naman po itong in-PM naman po ko ni DJ Lex Remix no. Kaya natingaman po ko nga anong wa niya tiwas na no. Pero waan po siya mo-reply no. Basta busy lang dito tingali yun no. Nya si Arnold Masanigra. Sir please tiwas siya itong imong drama taman mahuman. Yes tiwas na ito ni happy dakidak pohon no. Nya si i-comment dyan po si Aisa Alcosaybe.
ako sad admin always gid maminaw tawon maayo kapag kay kutob final ang imong drama. Si DJ Lex Remix wala humana kinsay mo sakripisyo. Episode 18 lang. Salamat ani nga part. Kini si Joseph may kalabutan gyud ni dili siguro tinuod nga banan siya ni Salome or Dorina. Basin si Rambo or Iman iya bana nga tinuod. May bless you or health pahuway sad pag may time. Salamat Aisal ko sa ibi na sa imuhang pag paminaw no. God bless po nimo. Salamat kayo Aisal ko sa ibi no. Nya si Edwin Pancho, boss dyan, wala ka upload ikaw kung kinabuhi part 13. Boss dyan, hinay jud internet diha, nagpaabot jud ikaw kung kinabuhi part 13 og limbo. Ang ikaw kung kinabuhi, Lunes pa no, kay mo may kapito no, nagpito may episode kung sumpayon. Na karon ni kapito episode ni sa limbo mo na limbo sa tano. Lunes na ang ikaw kung kinabuhi no, part 13. Unya si Amor Mio Karin, duha ka heart no. Si Diana Susida. Salamat kayo sa upload dyan. Way sa pa yan no, na duha ka heart o emoji nga naka-smile nga na mula-mula. Salamat Diana Susida. Nya si sa Pantas Vlog, idol kumusta? Gimingaw na ko sa drama, mingaw ka na kayo. Mao na ni part 7 no. Napaminaw naman ninyo no. Nya si Amor Mio Karin no, heart gyapon no. So puro gid ni heart iyang comment no. Nya marto mga ka-listeners no, kay nahuman na akong basa no. Nya usbon ako ang sumpay awang part 13 sa ikong kinabuhi karon ng Lunes. Ako na po din hinin sugdag edit no. Nya salamat kayo mga ka-listeners no, sa inyong kanunay nga pag abang sa itong mga drama no, amping mo kanunay mga ka-listeners no, di na lang ko taso no. Amping mo kanunay o tanan, God bless sa tanan mga ka-listeners no.